What's up mga kapalaboy na di ay may karon diri sa dapin sa dagat oh. Kita ang ambyo. Nindot kayo mga kapalaboy. White sand di white sand. So karon mga kapalaboy mao di ay naami diri dapin sa dagat. Kay birthday na ako karon. Gimbitan ako kung duha ka barkada nga dagkog kaon na ata naman mga kapalaboy oh. So karon bago na to sugdan ang ato ang pag kaon ato sa silang paampuon mga kapalaboy ha. So tan-aw mo ug unsaon nila pagampo. So yan lang mga kapalaboy. Naalam ni sugdan na mo kung pagampo. Kay birthday na ko karon. Na ako silang gihanda og nindot kayo. So let's go. Ampo. Sa ngalan samahan, may labot ang inaan, kaya kung itman, bless us pod, sila pod, kami pod, unta kaming tulo mag-apod. Kaya mong kauban dalo kaayo. Nawara o pag mag-ampo, nagkukag-ukag na. Amen. Nya saman mga unta. Gutom kayo, sakit kayo kung Uy, puyo ba? Ako'y mubahin na ani ato pagkaon. Kaya kung may birthday. Aso? May tag-iya. Baan. Gulit mo sa. Kainit. Gulit mo na, oh. Be, isa. Okay. Dalo manggod. Gagmay man kay magtiyan. Ikaw, niwang kay ka. Budget ning ato ha. Kay daghan pa mo kog bisita maabot. Imo ni, oh. Maura na eh! Ay, mamili man mo. Kagagmay ninyo ma. Usa ba may mag-anak, may magkaon Ako na ng lugas. Sige mo reklamo magigimbita tapos birthday na ko. Usa mo? Og na- Kaya kog bisita niya ba? Kung nabalaan pa Sumukan nga mo, ko si Kuan. Sumuka ninyo yo, sudan. Sige, sudan. Lan. Bre. Budget ni ha. Oh, puyo ba? Ako'y magbahin. Ikaw, dili ko kahulat. Oh, imo ni sudan. Sama na. Ikaw, ulos buwad, oh. Anna. Ako man yung uban god. Gutom kay ko. Nya ka mo, alang na magbo. Na birthday pa mo, mamili pa magpakanon mong nindot. Oh Kire, tago ko ni. Kung kaon mo diya. Napamalagay wala bre ano, sama na. Mangita kong kayo na lang ng pangita. Hindi na, oh. Sige. Tagaan ka mo. Dalo ako nga magdihay noon sa mga doon. Bangos man ni Paxi, oh. Sabaw lang mo. Siyang taon mo eh. Pagi ko tsaka. Pag kinamot no, arte ninyo dapat merti mo, daladala mo kutsara o luwag. Para dito mo kuot. Luan ninyo eh. Kabala sa kanila pre. Mga birthday na ko, magiging na sa tagaan sa kuko. Oo, nindot akong sudan. Ay, daghan din ko kanon. Birthday na ko mag-kuan ko mag-ihap Jurassic. Lawa lang. Wala pa daghana na pre. Ngala akong kanano. Sad, paspasa po yung mga ano, pagaling ko ka ano. Kung na ito gamay. Daloa po ninyo eh, mamurti mo dapat, dili mo mamurti gutom, busog. Oh, Usa man pagbusog ka mo na. Kita kutsara sa may mukha ay. ala nga, gagagman ninyo ang matinain oh. Ano gagawin mo? Nakatay mo itakloban, saan to? Inyo pa man nakitaon na akong tinakloban. Dahil nga ako nagibilin-bilin tapos akong nabisita maabot. Daloa, nagig ka ninyo oh. Tagsa mo ano eh. Bantay, bitamog din yun doon ha. Hindi, dalo kayo mo oh. Kanan ninyo. Oh, sama doon. Kanan ninyo. Hingo ko. Dalag ko na pangalot, God. Kanan daw, tanda. Sige, kana. Mo na lang na oh. Kana, daluan ninyo. Wala na, oh. Kana na ba? Kana, daluan ninyo eh. Sao man ato na pre nga. Wa man yan luto. Hindi ko gani oh. Gi. Sama Robert di boy kay perting pagkadaluat. Maluto na na ninyo sa inyo. Inyo na isog ba dito? Di maluto na eh. Dili magsilbi pre, tara pre, ulit na pre. Pas mo tani pre. Tara pre, ulit na pre. Dili magsilbi, pas mo tani. Kapihi ka. Matag matukan ka na imong gikaon. Naman po ko yung tubig. Mga namatukan man ko. Mo daw mo kay tubig. Bahala mo pre, di mo mga kaong ko. Oy, di manok ba? Dala na. Andam ko na niyan doha. Buwa na, wala hingo ko.